May gabi kanyang tanan mga kaigsunan, ani ana usab kita karon sa tuang sinimana nga programa nga ato ang gitawag kini og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang ato ang ebanghelyo ug mapuhon atong gikuha gikan sa ebanghelyo sa ikakawhaan nga Domingo sulod sa tuig. And then ang ebanghelyo pareha sa miagi nga Domingo o sa Sabado, ang atong pagkakutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 51 ngadto sa 58. Ang Ginoo manahakan ninyo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Kristo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa kong unod ug moinom sa kong dugo, may kinabuhi nga walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa sama nga pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsuonan, kung atong ibalik lantaw ang kinatibuk-an sa mga pagbasa gikan sa first reading o sa second reading, sa dili pa ta mo touch sa Ebanghelyo, ang pagbasa gikan sa mga panultihon sa first reading, nagpahinumdum kini kanato sa usa ka imbitasyon. Imbitasyon sa pagkabot sa gasa sa gitawag og kaalam. Ang kaalam nagbuhat og balay alang sa iyang kaugalingon ug kini gibutangan niyang 7 ka haligi matud pa sa first reading. Nagisgot siya of the message of the invitation of the gift of wisdom. Bisan gani ang ikaduha nga pagbasa nga gikan ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. O
Ang ikaduhang pagbasa mingon, busa pagmatnon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante, kundili sama sa mga maalamon. Again, ang second reading, nagisgot usab og another invitation, the invitation to have the gift of wisdom. Nindot kaayo na ako'y nadunggan nga pamalandong sad. Na ako po ni siyang nabasahan, nihaom sad sa pamalandong sa usa ka pari. Nga iyang gi-distinguish ang knowledge and wisdom. O mingon siya, ang knowledge is more on acquiring of information. So, acquiring of information. Pero matud pa sa niya, ang wisdom is on the application of the knowledge. So, knowledge is acquiring. Ang application is the wisdom. Ngano man nga ko ani nga gisgutan. Kay kung magisgot ta og kaalam bisan gani sa karaan nga testamento moingon man nga ang 5 kauna nga mga libro sa ibang sa Biblia kanang gitawag nilang Torah, ilang nang gitawag og wisdom, the source of wisdom. Sa ato pa, ang kaalam is our union with the Lord. Ano ba? With God's presence. Ya, ako sang ipaambit ninyo katong akong nadunggan nga pamalandong sa usa ka pari nga mingon siya nga ang kaalam ato makab-ot kung ugaling ang ato ang kinabuhi naa sa kinabuhi nga maayo. Kinabuhi nga tul-id nga nagsubay sa kamatuoran, matud pa niya. Matud pa, let us behave well in our life. Unya, midugang pagyud siya sa pag-ingon na to have wisdom is kanabang naa sa pagpundok sa kada usa kanato na nag-inambitay sa matawag nato kinabuhi sa atong tagsa-tagsa kakaugalan. The gathering, the sharing of our thoughts can help us to acquire wisdom. Kaya iyang kana ang makapawa sa kaalam sa tao mao na ginaingon o nahitabo usab kini ni matawag nato ni Herodes kana kunong mahubog ka mawad-an kag kaalam ni ana. Mawa ang imong process of mind, matod pa sa mga pare. Mauna, nga ang atong ebanghelyo, gatudlo usab kanato nga moingon. Ang ebanghelyo is a continuation of the Gospel last Sunday, talking about the discourse of the bread of life. So, nagisgot gihapon og paag sa kinabuhi kay gikutlo man ni sa chapter 6 sa Gospel of St. John na naghisgot sa paag sa kinabuhi. Mo nang gibalik continuation sa last Sunday.
And then, kung atong i-connect sa first o second reading, ang Ebanghelyo gatudlo kanato nga mingon, ang Santos nga Misa, ang pan sa kinabuhi, mao and can be also the source of our wisdom. Mao na nga kung imong tan-awon ang ato ang Ebanghelyo, si Kristo is very strong and very empathic. And there was even urgency on his part na kinahanglan na mukaon kita sa pan sa kinabuhi. Nga, klaro naman, unsa ang pan sa kinabuhi nga mao ang iyang unod, ang iyang lawas. Nga, ato naman ang gihisgutan sa miagi nga Domingo nga kini ato ning makuha diya sa misa sa Eucharistia, dili ba? Do you still remember the sharing that we have last Sunday or last Saturday? So, mauni nga ang ato ang Ebanghelyo nato karon nagtudlo kanato nga diha sa Eucharistia, diha sa Santos nga Misa, diha sa pan sa kinabuhi, itang makatagamtam og igo nga kinaadman. Kung mingon ta, kinaadman as application to knowledge to make it distinct from knowledge. Aron ang mao nga kinaadman nga atong makuha gikan sa kasaulugan sa Santos nga Misa, mauni ang mutudlo kanato. Mauni mutudlo kanato sa mga butang nga angayan natong puy-an, sa mga butang nga angayan natong isulti, o sa mga butang nga angayan natong ipasunod sa uban. Lisod man kung magpinataka ka. Lisod man kung wa kay source of our wisdom. And the bread of life is the source of our wisdom. And that's the invitation of our readings today. Nga muingon nga kinahanglan nga dunatay igo nga kaalam nga maoy mugiya kanato, kaalam nga maoy usay muhatag kanato og tinuod nga kamatuoran sa atoang nga kinabuhi. Mao na nagibalik-balik yun nato sa pag-ingon, musimba gayon kita. Dili lang musimba kundi mangalawat gayon kita. I'm just to be honest with you. Sa ko ang pagkapari, kanang magmisa ko og lubong. Anda yun ako mabantayan. Kining atong gitawag og mga unchurched in quotation mark. Unchurched nga moingon, Katoliko pero wala magpuyo sa kinabuhi sa pagkakatoliko. Dili gani kahibaw kano sa mubarog panahon sa Santos nga Misa. Wala kahibaw kano sa buluhon. Nya makita nato ang uban tuara sa gawas. Nagtabi lamang. Usahay makita nimo wa kahibaw unsa ang kasaulugan sa Santos nga Misa nga ilang gitambugan. Maluoy ta. And then, ang mao nga sitwasyon makaingon ta. Unsa ug asa man sila magkuha og giya sa ilang kinabuhi.
Kay bisan gani ang liturgy sa misa, naa ang pagbasa na atong madunggan o makuha gikan sa kalaan nga testamento. Naa ang ikaduhang pagbasa nga atong makuha o madunggan gikan sa bag-o nga testamento, dayon ang ebanghelyo. Mao kini ang source of our wisdom, the Word of God. And then, the whole celebration, naa ang Eucharistia. Nga, diha sa Eucharistia, atong madawat ang pan sa kinabuhi. Embodying the Word of God. And then, atong makalawat the real presence of God in the Eucharist. So, mauni ang muhatag kanato og tinuod nga kaalam, dili lamang kahibalo. Kunya, sa ato nang gikaingon, we need God's wisdom in our life, in our journey. We need God's wisdom in our decisions in life. We need God's wisdom in our relationships. Dili ba? And then, ang atuang ebanghelyo, gatudlo kanato. Nagpahinumdom kanato na the source of God's wisdom naa sa Eucharistia. Naa sa Santos nga Misa. Kay ang ebanghelyo ni San Juan miingon, kay anha diha nato madawat ang pan sa kinabuhi. Dili ba mga kaigsuonan? Kanindot. Mabitaw sa miagi nga Domingo, sa akong misa, kay naghiskot masag ko o Santos nga Misa, o Eucharistia, pan sa kinabuhi sa kong wali sa miagi nga Domingo, isa ninyo, sa akong parokya dito sa Tabunok, sa St. Joseph the Worker Parish, Talisay City, ako yung gi-congratulate ang nanimbahay. Una na kong gi-congratulate kay makita man dito sa altar. Kay duol naman sa altar ang mga tao. Makita na ko klaro na naay daghang nanimba na usa nagdala sa ilang pamilya. Akong gi-congratulate o akong ina. Congratulations ninyo nga nanimba nga nagdala sa inyong pamilya. Kay dako kay naggiya sa inyong pamilya. Akong gi-congratulate. Ako pong gi-congratulate ang tanan nga nanimbahay. Manaay pamilya o wala, uyog sa ilang barkada o amiga o kinsa, ug akong ginon, pagkabulahan ninyo na you have the love and the devotion to the Eucharist. Kaya makatabang kini sa atong kinabuhi. Nga akong giingnan gani sa akong wali, dili ba kini highest form of prayer man ang misa? Nga, ang lahi na yun kaayo. Nga kung doon na tayong mga matawag na to, mga sipyat, mga matawag na to, mga panghitabo nga dili maayo kay nakasala or unsa na diha, kanang gitawag og ups and downs sa atong kinabuhi. Pero sa tuang
kinabuhi nga naa diha sa pag-ampo, dali ra ta mapahinumduman nga ang atong gibuhat dili maayo. Kay dali na tang makonsensya, dili ba? Unya ginaingon, conscience is the voice of God. Will tell us what you have done is wrong. Mao na ginaingon sa amo ang klase sa morality, sound conscience. Kay ang tao pod nga nagpuyo sa sala, ting-ag kasing-kasing, dili na makonsensya, kay wa ang presensya sa Dios. So mga kaigsunan, manginaw ta nga niining atong pagpamalandong sa paan sa kinabuhi sama sa miagi nga Sabado atong gihimo. Apan karon mi focus kita sa pag-ingon. The Eucharist, the bread of life, is the source of our wisdom. Ang kaalam nga grasa gikan sa Dios na mo'y mugiya sa ato ang kinabuhi. Ato rin pamalandungan o sa dili pa ta matapos, hangyon ko kamo sa pagkuyog kanako sa pag-ampo sa itong mga isuong mga masakiton. Amo lang itong amahan, panalangin niya mo mga isuon ng mga masakiton. Ayawa silang tagsa-tagsa ng mga balatian o silang tagsa-tagsa ng mga sakit. Amo sa ipadangan ang mo pag-ampo sa mga nagatiman na kanunay ang gugma, affection and love sa mga masakiton o taas-taas nga pasensya. Kinitanan, among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So, mga kaigsunan, ani lang sa kukutob, nga magkita na punta sa sunod nga Sabado. Sa samang oras, alas 6 sa gabi. And then, sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Na kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na nag-uban kaninyo, ngayon ato ang programa Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan kanunay.